ka minuto sa usab kita magatulog labas nga balita dili lang sa Newswatch Morning Edition. Kini si Chris Mercedes sa DXKD Radio Ronda. Og sa mga ulo sa atong mga balita, alang sa balitang lokal, nanahi og tako sa humay gititi. Nitoy sa park gilugos. Kasgo giunay pagpatay sa kauban. Og alang sa balitang nasyonal, Comelec nagplano mogamit og online voting. Og sa nagbahin PNP Chief dismayado hinay nga performance sa mga pulis. Og sa balitang international, latagaw nga bidaog og loto nagpuyo gihapong pinubre. Og sa balitang sports, bombong na pressure sa umaabot nga laban. Og sa balitang showbiz, Ariela bagong binibining Pilipinas Universe. Sa balitang lokal, nanahi og sako sa humay gititi. Usa ka 50 anyos nga lalaki minyo nga gipusil patay sa mga armadong lalaki nga nakamotor samtang nagkahilang og sako sa humay sa balkonay sa ilang balay. Gikanayon ni PO3 Narciso Saroon, investigador sa Digos City Police Office, banda alas 6:35 sa gabi adlong Domingo, nahitabo ang insidente dito sa Purok 5, Barangay Mati, Dakbayan sa Digos. Giila niya nga ang biktima nga mao si Edwin Maligsay ug molupyo sa maong lugar. Gidaton sa kapulisan nga duha ka mga di-motorsiklong mamumuno ang niabot og way daghang rason nga gipusil lang ang biktima tungong sa nagkadaiyang bahin sa lawas. Gisuwayan pa og tabang ang biktima padung sa Medical Center of Digos o Cooperative apang gideklara siya sa mga doktor nga dead on arrival. Gihulagway sa mga testigo sa insidente nga mga suspect human na siguro nga patay na ang biktima. Daling ni kabayo sa kolor itom ug pula nga Honda Wave nga motorsiklo ang duhang misibat. Ang kapulisan na nakadiscover sa nahitabuan og duha ka basyong bala sa di pa matino nga kalibre sa armas. Gipalawman na sa kapulisan ang ilang investigasyon aron masuta ang motibo sa krimen nga hayan makatabang sa pag-ila sa mga suspect. Og sa laing bahin, monasteryo gilungkab. Lungkab sa wala mailhing kawatan ang retreat house sa Benedictinans Monastery dito sa Davao Cotabato Highway, Barangay Cubon. Asoy ni Superintendent Alan Manibog, hepe sa Digos City Police Office, alas 5 sa sayong kabuntago ni adtong milabayng adlaw na diskubrihan na lang nga guba na ang kandado sa retreat house. Gitangag sa mga kawatan ang 8 ka mga music religious relics sa nagkadaiyang santo og 24 karat gold nga cross, love offerings, Nokia cellphone nga way SIM pack ug ang petition back nga di pa masuta ang sud nga kantigad nga salapi. Wala pa sab masuta ang kinatibuk-ang kantidad sa mga butang ug salapi nga gitangad sa maong mga kawatan ug kahinumduman nga niadtong Biyernes Santo sa milabay nga bulan
gilungkab sab ang duha ka mga lawak nga gipuy-an ni Edgar Friedman, 72 anyos nga German national sa maong monasteryo og nadagit ang salaping euro nga mikantidad og 850 nga gibutang lang sa drawer. Hasta ang lawak ni Brother Reinhard Zanello, 51 anyos nga taga Katarman, Samar, gisulod sab og kawatan kundiin nadala ang iyang 20,000 ka pesos o 600 US dollars. Di pa makasulti si malibog kung unsang grupo sa mga kawatan ang naglungkab sa monasteryo sanglit way gimontar nga closed circuit television kung CCTV. Apan dako ang panaghap sa mga otoridad nga nibalik ang mga kawatan tungod kay ilang nasayran nga way gwardya ang maong lugar. Bahin gasolinahan giunay sa sityo. Giunay ra og kawat sa gwardya ang kita sa usa ka gasoline station didto sa Manggahang Street, Crossing Bayabas Turil, siyudad sa Davao, alauna sa kadlaw niadtong Domingo. Subay sa stat report sa Turil Police Station na ila ang gwardya sa Flying V Gasoline Station nga si Mark Brillantes hamtong ang pangidaron sakop sa Mega Troop Security Agency na sayran nga nakatagpilaw ang pump boy ug ang kahera sa gasoline station sa dihang matud pa gisulod ni Brillantes ang cashier's booth ug gikawat ang kapin 44,000 nga kwarta. Pag makasaduha wala na matud pa si Brillantes ug sa dihang gisusi nila ang cashier's booth wala na ang mga salapi. Walay laing kapasangilan sa pump boy ug ang mga kahera duha sa ilang gwardya nga kalit lamang misibat ug dili na makontak human sa mga panghitabo. Nakig-koordinar na ang tagdumala sa gasolinahan nga sa kumpanya sa security agency aron makapanubag siya sa iyang gihimong salaon. Bahin, magtiayon sikop sa bypass. Sikop ang usa ka magtiayon sa gilusad nga bypass operation sa Investigation, Detection and Management Branch of IDNP sa Davao City Police Office katong Lunes sa kadlawon. Ang operasyon gipangunuhan ni Police Superintendent Antonio E. Rivera, hepe sa IDMB. Nasayran nga alas 12:15 kagahapon sa kadlawon, gipahigayon ang bypass operation dito sa Salmonen Atbang sa Max Chicken sa Dalang Quezon Boulevard ning siyudad sa Davao. Ang magtiayon mao sila Abubakar Rumbo Rakod, 49 anyos, negosyante, ug Taya Cuaro Rakod, 44 anyos, ug mulupyo sa Corocor Dashi, Isla Verde, Barangay Sisley Dati ning siyudad sa Davao. Napalitan ang magtiayon og usa ka paketeng shabu ug nakuha gikan sa ilang posisyon ang duha ka dagkong pakete sa shabu nga nagkantidad og 2,000 ka pesos, lakip ang 500 pesos nga money. Ang magtiayon ana akaron gibalog sa selda sa DCPO. Sa pikas bahin alas 3:30 sa hapon ni atong Domingo, nasikop sab ang usa ka lalaki human nasiplatan sa kapulisan nga dunay gigunitan nga shabu. Ang suspect mao si Jovenil Maayon Gagandilan, 32 anyos, residente sa barangay 76-A Bukana ning siyudad sa Davao. Suma sa kapulisan sa Santa Ana Police Station, nagpahigayon sila og follow-up operation batok sa suspect sa kasong pagpangawat na si Noknok Patulot nga nakita dito sa Bukana. Apan sa ilang paghiabot sa lugar, higayon nga nakita ang dinakpan nga dunay dalang gamay nga pakete sa gituuhang shabu. Ang tulo pakataan og kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Og sa laing bahin, usa ka tawo ni Suroy sa park gilubog
ka babae nga iyang nakaila alas 4 sa hapon ni adtong Domingo. Ang suspect mao si Journey Balin Gioya, 21 anyos, basurero, lumad nga taga Malita, Davao del Sur ug kasamtangang mulupyo sa Superhighway Barangay Matina, Pangil, Syudad sa Davao. Nagsaylan nga misuoy ang suspect sa Rizal Park, diin niya nakaila ang usa ka Michelle, 19 anyos, lumadsab nga taga Malita, Davao del Sur nga nagpuyo sa Barangay 37-D ning syudad sa Davao. Sadya nga naghimamat sa duha, sanglit usa ra sila gigikanan nga probensya. Giimbitahan sa suspect sa muuban kaniya sa pagpanitag mga mabaligya pinaagi sa pagpangukay og basura. Niuban ang biktima sa suspect sakay sa tricycle nga gimanihos sa suspect. Upat sa oras ang ilang paglibot-libot sakay sa tricycle ug pagka-alas 11:50 sa gabi, naabot sila sa miog nga lugar sa giambandinang balay didto sa Lopez Haina ug Arellano Street. Sa maong lugar, gipahimuslan sa suspect ang biktima. Ug taod-taod, dunay nag-check sa cellphone sa suspect ug milanog ang tingog sa cellphone. Naaktuhang nadungog ug nakita sa mga nagronda nga barangay tanod sa barangay 9-A poblasyon ang siga sa cellphone gikan sa ngit-ngit nga dapit. Didto nasakpan ang duha, mauna midagan ang suspect apan naabsan siya sa mga tanod at ubangan sa barangay hall. Gibukbok ang suspect sa mga tao dayon gidala sa San Pedro Police Station uban ang babae. Nagpakitabang ang biktima sa Women and Children's Protection Desk sa kapulisan sa San Pedro diin niya gitug-an nga gipugos siya sa suspect nga makuha ang pagkababae. Dili magpaariglo ang biktima, mupasa ka siya og kasong rape batok sa suspect ngadto sa korte. Bahin mag-uumag giihaw sa mga armado. Lain na usab nga mag-uumag giihaw sa mga armadong grupo alas 7:40 sa gabi ni atong Domingo dito sa probinsya sa Maguindanao. Giilang biktima nga mao si Abdul Rashid Usman, 43 anyos, minyo ug nagpuyo sa sitio Namoy, Barangay Kudal, Pagalungan. Si Maguindanao Provincial Police Office Director Senior Superintendent Rodelio Jackson nga nahitabo ang pagpamusil samtang naglingkod si Osman at bang sa iyang bay. Sumala pa nga kalit lang niabot ang wala mailing mga lalaki nga armado og gipusil ang biktima gamit ang M16 Armalite rifle. Wala na matabang pa si Osman dihang gikabsan gilayon sa kinabuhi. Mga armadong lalaki misibat gilayon aron nga di maabtan sa responding militar o mga sakop sa Citizen Armed Forces Geographical Unit kung CAFGU. Gituuhan sa pamilya sa biktima nga posibleng dunay kalambigitan sa pagpatay ang kaaway nila sa yuta nga giukmad. Dunay giimbestigahan nga mga tao ang kapulisan sa Pagalungan nga posibleng dunay kalambigitan sa maong hitabo. Og sa laing bahin CAFGU giunay patay sa kauban. Usa ka sakop sa Citizens Armed Forces Geographical Unit kung CAFGU ang giunay og pusil patay sa iyang kauban banggas alas 5:45 sa sayong kabuntagon niadtong Domingo. Matod ni Senior Superintendent Ronald Vianera, Provincial Police Director nga si Kaa Absalu, 47 anyos, kinsa na destino dito sa CAFGU Detachment sa Sitio Tubor, Barangay Goma, Syudad sa Digos mo gipusil patay sa iyang kauban nga si Kaa Alex Villamor, 47 anyos ug minyo. Sumala ni Laniera ni gamit ang suspect og M14 rifle sa pagpusil sa biktima nga naigot sa liog ug namatay. Gihulagway ang nga aduna nay karaang bikil ang suspect og biktima og misilaog sa dihang subling nagkalalis samtang padung nga makig-relyebo. Og sa bahin duhang patay sa pagpamanhig.
Davao. Giilang mga biktima nga sila Daniel Hermo, Simon, 53 anyos, ug si Felix Berto Badayos, nga mulupyo sa Old PC Barracks, Barangay Sudapin, Kidapawan City. Gibutya gi North Cotabato Provincial Police Officer Director Senior Superintendent Danilo Peralta nga nahitabo ang pagpananhig samtang sila si Simon ug Badayos sakay sa Isuzu Highlander color pula nga dunay plakang LDG 620 gikan sa Cotabato City ug pauli na unta sa ilang Pinoy-anan. Apan pag-abot nila sa Purok 2, Barangay Kilaga, Matalam, kalit silang giatangan sa mga armadong lalaki nga kalit mibutho daplin sa Cotabato Davao Highway. Gipabutan sila og M16 Armalite rifles ug kalibre .45 nga pistola. Daling nakapaturatoy sa pagdagan ang driver nga si Nain Giroche sa Highlander paingon sa luwas nga dapit ug gidala ang mga biktima sa Babos District Hospital sa Matalom. Apan gidiklara ang mga biktima sa doktor nga dead on arrival sa ospital gumikan sa naangkon nga mga samad sa lawas. Gawa sa driver na luwasab sa maong hitabo ang lain nilang kauban nga si Ray Badayos nga wala maigo sa nagtungasi nga mga bala gikan sa mga namanhig. Hangtod karon blanco pa ang kapulisan sa grupo nga namanhig sa mga biktima ug padayon pa ang mga investigasyon. Og sa bahin landmine ni busikad. Usa ka landmine ang gipabusikad daplin sa dalan alas 8:30 sa gabi niadtong Domingo dito sa probinsya sa Cotabato. Nasairan gikan kang 6th Infantry Division Chief Brigadier General Romy Cacus nga mibusikad ang landmine atol sa pag-agis sa military truck sa 57th Infantry Battalion sa Philippine Army dito sa Purok 2, Barangay Malasila, Makilala. Apan walay naigo sa pagbusikad gumikan kay ang landmine gipahimutang 50 metros ang gilayon kilid sa kalsada. Daling niresponde ang mga gisakpan sa Explosive Ordnance Disposal Team sa Philippine Army. Diin ilang nakuha ang pipila ka bahin sa landmine nga mibusikad. Dako ang pagtuon ni 57th IV Chief na Rola Tema nga mga miyembro sa New People's Army kung NPA ang nagtalong sa bomba dool sa Cotabato Davao Highway sumong sa mga militar nga muagi. Ug alang sa balitang nasyonal, pumilit nagplanong mogamit og online voting sa OAV. Gitun-an karon sa Commission on Elections kung unsaon mapataas ang turnout sa overseas absentee voting nga nagpadayon sa nagkalain-laing bahin sa kalibutan. Matod ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes, usa sa nakita nilang maauhag ang mga overseas Filipino workers nga moboto og mapadako ang turnout sa OAV mao ang pagpatuman sa online voting. Apan sigon ni Brillantes nga mamahimong sa 2016 presidential elections na mapatuman ang online voting tungod gisugda na ang butuhay. Og sa laing bahin, Velarde mo esplika sa pag-endorso. Mo explicar matod pa si El Shaddai leader Mike Velarde kang linayin dagupan Archbishop Sok Villegas mahitungod sa pag-endorso sa mga senatorial candidates. Sayo niini gipahimduman ni Bishop Villegas ang mga church leaders nga likayan ang pag-anunsyo sa mga espesipikong kandidato sa eleksyon. Dagan sab ang mi question sa gihimo ni Velarde tungod kay wala gihimo sa simbahang Katoliko ang pagduso og kinsa nga kandidato katungod kini sa botante mupili sa angayang opisyal. O sa laing bahin, PNP Chief dismayado hinay nga performance sa mga pulis. Dismayado si Philippine National Police Director
General Alan Purisima sa hinay nga performance sa pipila ka pulis commanders mahitungod sa election-related violence. Sumala ni PNP spokesperson Superintendent Generoso Servo Jr. nga wa matud pa nalipay si Purisima sa kapakyasan sa pipila ka chief o pulis nga ipatuman ang PNP plan aron mapugnan ang krimen sa eleksyon sa ilang nasakupang lugar. Sulti ni Servo ang kapakyasan niini ang batihan sa PNP chief nga hinungdan sa pagtanggal sa ilang pwesto. Ug alang sa balitang international, latagaw nga midaog og loto nagpuyo gihapon pinobre. Gipili gihapon sa usa ka latagaw sa Amerika nga mopuyo sa iyang gamay nga tent bisan og midaog siya og loto. Miabot sa 50 pesos ka dollar ug kung halos 2 ka milyon ka pesos ang nadaugan ni Dennis Mahurin piniagi sa scratch card ticket. Sumala ni Mahurin, balatuhan niya ang iyang mga kaubanang mga latagaw sab ug tag $100 matag usab. Inay gastuson ang kwarta aron niya igama og nindot na balay. Mas gusto pa niya nga manguna sa usa ka dental mission, bisitahon ang iyang anak ug mag-abli og account sa bangko. Og sa balitang sports, bumbong na pressure sa umaabot na laban. Sa way pagduha-duha kumpiyansa nga gisulti ni Ray Bongbong Bautista nga andam na siya makibugno kang Mexicanong si Jose Negro Ramirez sa Pinoy Pride Mexican Invasion karong Abril 20 dito sa University of Southeastern Philippines kung USEP Gym. Kini ang pahayag ni Bautista atol sa kapehan sa Davao sa SM Annex kagahapong adlaw. Si Bautista kinsay adunay 25 kay knockout nga baraha ug modepensa sa iyang World Boxing Organization International Featherweight title sa main event sa promosyon nga gipalayuhan sa ALA Promotions ug ABS-CBN. Apan luyo niini mibati og pressure ang bulanong boksidor human sunod-sunod nga napildi ang pambato sa Pilipinas nga sila Manny Pacquiao, Brian Viloria ug ang uwahi nga si Noneto Donaire niadtong Domingo. Ang kalaban niyang si Ramirez dunay record nga 24 ka daog ug 15 ka knockout ug tulo ka fielding ug way tabla diin usa ka knockout artist nga midaog og 5 ka away pinaagi sa knockout sulod sa unang round samtang ang iyang 11 ka daog pinaagi sa knockout nga wa mulampos sa 4 rounds. Nasayra ni Ramirez nga ngayong tips ang Ponce de Leon kinsa mi-knockout kang Bongbong sa unang round sa ilang pagkontra sa WBO Super Bantamweight niadtong 2011 aron dali nga motikangkang ang Pinoy baksidor. Apan wa mahadlok si Bautista niini diin duna na matud pa siya teknik aron mapalukapa ang Mexicanong boksidor ug matun-an na sab ang estilo away niini. Gawas kay Bongbong andam na sad sila Rocky the Road Warrior Apprentice sa Pilipinas, batok ni Juan Loquito Canton sa Mexico ug Arthur El Matador sa Villanueva kontra Marco Dencilio sa OPBF Super Flyweight Championship. Showbiz. Ariela bagong
Binibining Pilipinas Universe. Si Ariela Arida ang representante sa nasod alang sa mosunod nga Miss Universe competition. Gipilde sa 24-year-old BS Chemistry graduate from Laguna ang ubang kandidata sa finals sa Binibining Pilipinas pageant. Naghihimo sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City last Sunday. Sa kadaugan ni Ariela, aming dano kini nga daghan pa siya og angay tun-an aron matugbangan ang naangkon sa gisundang beauty queens ni atong 2010 si Maria Venus Ra ni pwesto 84th runner-up. Samtang 2011 si Shanti Supsup ni bitbit sa third runner-up ug last year si Janine Tugonon nahimong first runner-up. Ubang winners mao sila Bea Rose Santiago sa Binibining Pilipinas International, Joanna Cindy Miranda, Binibining Pilipinas Tourism, ang Mutya Joanna Datul, Binibining Pilipinas Supranational. Si Bea Rose nag-start sa Canada for 8 years, apan din siya sa Pinas gihumugso ug nagdako. Ang 22-year-old communications graduate maoy pambato sa Pilipinas sa Miss Tourism Queen of the Year International 2012 sa China last December. Samtang si Joanna Cindy graduate sa University of Santo Tomas. Kung gamaw kadtong naglangkob sa tong mga beta karong buntaga dinhi sa News Watch for edition sa Lake City Radio Ronda, kini si Chris Menceles ang inyong tig balita.